number 4, nagkahiusang mananayaw sa Cluster 4 of Tungkok National High School. Lungsod sa pangandoy, abante sa pagkugi, sa panginabuhi. Walay imposible, may limit ang pagkapot sa atong mga damgo. Iya ang puting kasing-kasing ni Maria. Abante ming planilya, abay bang ting planilya. Abante ming planilya, abay bang ting planilya. Abante ming planilya. Bulahan sa kugma, pagkamapinanggaon sa ming planilyahanon. Puhong sa kasadya, sa sugat kabanhawan, usa ang katawan. Sa paglabay sa panahon, kitaway paglupa. Patuloy sa kaagmahon, kita abante ming planilya. Abay bang ting planilya. Abante ming planilya. Abay bang ting planilya. Abante ming planilya. Okay kaayo sa aming planilya. Okay kaayo abante. Abante ming planilya. Abay bang ting planilya. Abante ming planilya. Abay bang ting planilya. Abante ming planilya. Okay kaayo sa aming planilya. Okay kaayo abay bang ting planilya. A round of applause to contingent number 4, nagkahiusang
Kristi.